Maayong gabi mga kapaglaom sa makausab. Ako na sad gitimbaya ang tanan nga nakagkauban kanato niining gabi una sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Ubisan asa man kamong dapita karon sa kalibutan. Welcome na usab niining ato nagapadayon nga episode niining atong pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi. Usa ka oras nga online Bible study sa pulong sa Dios nga maoy magahatag kanato og bililhong kaalam, giya sa kamatuoran, dalan sa kaluwasan ug buhi nga paglaom. Kauban nato karon ang akong pinasahi nga bisita, no, akong partner diri si Pastor Romy Ilustrisimo. Pastor, welcome sa pulong sa kinabuhi ug daghang salamat sa imong panahon. Naa kay gusto i-greet nga nagapagikauban kanato karon sa atong programa. Okay, daghang salamat kayo. Malipayong gabi sa tanan na tumagigsunan nga sunod ni anitong tulumanon. Atong makigalaan diha sa bukid sa Sugbo. Doon na karoy nagapadayon nga gihimo natong wellness kauban ni Dr. o Doktora Abila, uban natong mga missionaries karon nagasunod usab niini nga atong tulumanon. Kumusta mo karon diha? Atong ipamusta sab ang atong magigsunan dinhi gyud mismo sa Capitol Center Church og dinhi sa Cebu City Church. Ubay-ubay nga nagasunod ni atong tulumanon og salamat usab nga dunay mga kaigsuonan nato gikan sa Mindanao, Luzon nga nakig-uban nato kauban sa atong magigsuonan dinhi sa Visayas. Hinaot kang Dios mag-uban ninyo duyog sa atong magigsuonan sa tibuok kalibutan nga karon naabot ni atong Sibya og nagapadayon sa pagsunod niini subaybay niini ato nga tulumanon. Salamat Pastor, sige hapon kining ato nga pulong sa kinabuhi nga programa, online live streaming program dinhi nato gisibya sa matahom og maanindot nga studio sa Hope Channel Central Philippines dinhi sa ato nga syudad sa Sugbo. So among gitunol ang mainiton nga pag-abi-abi kaninyong tanan gikan sa buhatan sa Central Philippine Union Conference. Gipanguluhan sa ato nga mga administrators, Pastor Barliso, atong presidente, Pastor Makirang, atong executive secretary, atong treasurer si Pastor Inapan. Then of course, sa tanan nato nga mga magbubuhat sa Seventh-day Adventist, amo kamong gi-welcome mga higala, no, nga naga-join ka nato nang hinaot kita nga kini makahatag kaninyo sa dugang katinawan. Now mga paglaom, last episode nga atong gisusi ang panan-awon diha sa Daniel kapitulo 8. Karong gabi una atong padayunon ang atong pagtuon sa libro ni Daniel. So, Pastor, atong duki-kion kini atong tun-an ang libro ni Daniel og karon atong tan-awon adtuan nato ang Daniel kapitulo 9 asa atong mabasa ang usa sa mga dakong tagna sa Biblia nga kini mao ang gitawag nga 70-week prophecy. Magkigsunan unsa kini ato ni tanan. Unsa man ang ipasabot niini? Anos a kini nga tagna mosugod ug anos a mahuman. Kini og daghan pa nga mga pangutana atong hisgutan karon kauban sa atong special nga bisita akong partner si Pastor Romy. By the way, si Pastor Romy is our stewardship director sa Central Visayan Conference. Apan sa dili pa magaampo kita maghigala ako kamong hangyoon sa pagduko sa inyong ulo. Kuyugi kami sa ato nga pagampo aron nga giyahan kita, tagaan kita kaalam sa Ginoo sa ato nga pagtuon. Amahan nga balaan nga naikaw sa kitasan sa mga langit sa gihapon Ginoo. Nagapaduol kami sa trono sa grasya. Amo ikaw gidayeg gipasalamatan tungod niining lahi na sad nga higayon nga imong gihatag kanamo sa pagpadayon sa pagtuon sa imong bilihon nga mga pulong. Ginoo nining taknaa magatuon kami padayon sa libro ni Daniel. Daniel kapitulo 9 nga among tun-an og kini Ginoo nagahisgot mahitungod sa 70 weeks prophecy. Ginoo tabangi kami amo kining masabtan og among ma-explain pag-ayog masabtan sa among mga tigpaminaw sa among mga viewers nga nagasunod kanamo. Panangini ang among mga equipments, ang camera ug ang tanan Ginoo nga among gigamit karon sa among nga online live streaming program. Pasayluha kami sa among mga sala. Bendisyoni ang among makigalaan nga nagakuyog kanamo online kauban sa ilahang panimalay
sa ilaha nga Pinoyanan. Salamat Amahan, ikaw magatubag sa among pag-ampo, pasayloha kami sa among mga sala tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Now, mga higala, sa dili pa kita magasugod sa una nga pangutana nga atong tunan, Pastor. Sige hapon, amo kamong gihangyo sa pag-share sa inyo nga mga higala, no? Kining ato nga live streaming program, ang ato nga FB pages, kindly i-share ninyo mga higala aron daghan ang daghan ang mapanalanginan nini. So kapag laom ang topiko nga atong pagasusihon karon, mao ang 70-week prophecy of Daniel chapter 9. Usa kini sa mga wala masabtan nga tagna sa balaang kasulatan. Kadaghanan nagatudlo niini sa duha lamang ka paagi, ang usa nga kini literal nga 70 week nga semana o pito ka semana 70 ka semana, og niya natapos na nga tagna sa una pang panahon. Ay kaduha nga kini o malabot pa lang nga tagna. So duha ka mga literal nga mga paghangop o pagsabot niini, maigsoon na natapos na og o malabot pa maigsoon. Apan bisan kinsa makatuo gayud nga si Hesukristo ang Misayas kung siya makasabot lamang niini nga tagna. Diri makita nga ang tuig sa iyang pagkatao, sa iyang bautismo, sa paglansang kaniya, ug ang tuig sa pagsugod sa pagwali sa maing balita ngadto sa hintil na tagna ng daan. Kini nga tagna usa ka lig-on nga pagpamatuod sa pagkagamhanan sa pulong sa Dios. Now, Pastor Romy, atong sugdan kining atong pagtuon karong gabi una. Pangutana magkigsuonan nga atong tubagon diha sa Daniel sa balaang kasulatan, who was sent to make Daniel understand the vision of Daniel chapter 8. Kinsa man ang gipadala nga aron sa pagpasabot, no, sa pag-explain niining panan-awon nga sulti sa Daniel kapitulo 8. Okay, daghang salamat kayo, Pastor. Niining bahin na atong tunan magigsuunan, balik ta sa Daniel kapitulo 8, versikulo 16 nga nagingon. Og nadungog ko ang tingog sa usa ka tawo taliwala sa duruha katampi sa ulay, nga nagsinggit og miingon, Gabriel, ipasabot ni ining tao ang pananahon. Sa versikulo 2 nagingon, o si Gabriel mibalik. Unya dinhi ningon nga niini ikaduha nga pangutana nag-abot nga kung unsay gihimo sa Ginoo, mibalik ba si Gabriel sa aron nga kumpleto ang mao nga explanation. So mga kaigsuonan, dinhi kung atong tan-awon mga igsuon, no, gibasa wala lamang madugay ni Pastor Romy nga adunay nadungog nga tingog taliwala diha sa unsaman sa ulay og kini gisulti ni Gabriel. So kinsa kini si Gabriel, by the way, mga kaigsuonan? Mao kini ang Dios, no, nga naghatag og unsa tataw og klaro kaayo nga explanation. So atong tan-awon kuno, Pastor Romy, did Gabriel return? Si Gabriel bara ning balik sa kompleto gayod nga pagsaysay niini ginatawag 2,300 ka mga adlaw. So gisulti sa balaang kasulatan mga higala kining numero nga 2,300 days. Unsa man ka significant kini? Siguro bag-o pa nimo ni nadunggan kining 2,300 ka mga adlaw. So Pastor Rom, unsay giingon dinha sa Daniel kapitulo 9 mga bersikulo 20 ug 23? Yes, Pastor. Ato basahon din sa Binisaya, nagingon, og sa nagsulti pa ako, og nagaampo, og nagasugid sa akong sala, og sa sala sa akong katawhan nga Israel. Og samtang ginabubo ko ang akong pagpakiluoy atubangan ni Jehova, nga akong Dios tungod sa balaang bukid nga sa akong Dios. O sa nagsulti pa ako sa pagampo ang tao nga si Gabriel, niya dinhi usa ni ka angel nga akong hikit-an sa panan-awon sa silugdan, sanglit
gipalupad sa makusog. Mihikap kanako sa panahon sa duol na ang panahon sa paghalad sa kapunon. Og ako gipasabot niya og nakigsulti kanako og bingon. Sa pagpadayon mingon, O Daniel, ako mianhi aron sa paghatag kanimo sa kaalam. Wow, praise God. Busa ni ining mga panahon na magigsunan natin pasabot nga ang usak ka manulunda nga sinaligan si Ginoo nga si Gabriel mo'y gigamit sa Ginoo sa pagpasabot ni Daniel gikan pa sa sinugdanan nga mo'y iya gigamit sa unang pananahon hangtod karon. Ug atong hinumduman nga kining maong pagampo atong ipadayon sa sinugdan sa imong mga pagpangliupo gipagula ang sugo. Ug ako mianhis pagsugilon kanimo kay ikaw gihinahigugma gayud pag-ayo busa palandunga ang pulong o sabta ang pananahon. Pastor Bern, niining mga pag-ampo ato masabtan, gitawag kinilag appointed prayers. Kay ang mga Hudiyo, doon na sila gitawag nga 6 appointed prayers. Sama sa Muslim, doon ay 5. No? Kitang mga Adventista, doon na tayo 2, no? Kadang 7-7. Kay ang contents may bawaan nimo nga kining mga pag-ampo sa sala, sa iyang mga ginikanan, og ang ilang mga naong pinatubang didto sa Sion usa kini kapag ampo nga gitawag intercessory prayers. Sa ato panining panahon gibuklag yun ni dinhin ang tanan nga mga sala og mismo mihimo tag intercessory prayer alang sa iyang mga katawhan. Yes, salamat Pastor. Actually kini tama to maigsuon nga ang pag-ampo importante gayod. Busa ning pakita si Gabriel nga manulunda. Actually, si Gabriel nag-represent siya sa unsaman kay Jesus Christ kung ato siyang i-refer sa Bible. Nagpakita siya, unya si Daniel nahadlok siya nga basen kung iprolong ang ilahang pagkabinihag mga igsoon. So take note, during the time, si Daniel o ang iyang makauban, gibihag sila sa Babylonia. Apan ang Ginoo naggamit kay Daniel nga isip iyang propeta nga mao ang mosaman, mao ang mo-interpret sa damgo ug sa mga pananawon. Busa ning pakita si Gabriel dili tungod kay iprolong ang ilang nga captivity but rather tubagon sa Ginoo ang ilang pag-ampo. Apan atong makita mga igsuon nga dinhi adunay usa adunay gitawag pastor nga timeline, no? Adunay timeline ang Ginoo nga kung kanus kini matapos busa gipakita sa Ginoo diha sa pananaawon kang Daniel kung unsa ang mahitabo. Busa karon dinhi unsa man ka mahinungdanon kining 2,300 ka mga adlaw o tuig nga gihatag alang sa nasod sa mga Hudiyo. So, unsay giingon dinha pastor sa Daniel 9 verse 24. Sa dili pa kumuadto magigsunan, gusto na og hinumduman na kini di si Daniel nagbasa gyud ini siya sa libro ni Jeremiah nga kining prophecy sa 70 years sa ilang pagkaulipon nagtuo siya niini nga 70 years. Apan sa diha nga nakita niya nga pananawon ang 2,300 years, mao ni nakapalibog niya kay wa siya base kining hitabua doon na yung panahon nga ang Ginoo muhimo og usa ka gitawag nato bitag prophecy ka na gitawag nga conditional prophecy. Mao ni nga ang Ginoo na side sa utok ni Daniel unya gihatag niya ang mao kulugan. Ug nag-ingon dinhi atong basahon sa Daniel 9:24 ay gingon na 70 weeks are determined upon my people and upon thy holy city to finish the transgression and to make an end of sins and to make reconciliation for iniquity and to bring an everlasting righteousness and to zeal upon the vision and prophecy and to anoint the most holy one. Doon na daghan kayo nga nahitabo ni ining mga panahon na gisgutan nga si 70 weeks o kini gi-enumerate dinhi dapita. Yes, salamat Pastor. Dinhi balik-balikan sa nato gamay ang
na ay kahangawa si Daniel actually nga nagpadayag kaniya si Gabriel Pastor, no, nga nagkigsulti si Gabriel sa iya. Kay ang panaghap ni Daniel nga bason i-prolong ang ilang captivity tungod sa sala nga ilang nahimo. Well, in fact, walay sala si Daniel. Yeah. Nagpakita si Gabriel dito kay Daniel tungod kay si Daniel adunay special nga mission nga iyahang pagahimuon nga siya mao ang magasaysay o magapatinaw niining tagna. Niining tagna nga gi-mention magigsunan 2,300 days unya gi-mention dinhi ang 70-week prophecy. Yeah. So nasulod kini siya sa gitawag 2,300 days. Giingon dinhi atong gibasa wala lamang madugay nga 70 weeks are determined upon thy people and upon thy holy city. Usa ning word nga determined. Kung atong tan-awon makigsuonan kining word nga determined actually gitawag kini siya nga to end of sins, to make an end of sins. Sa ato pa tapuson ang ila nga unsaman ang ilang mga sala o to make a reconciliation for iniquity. So ipahinumbalik sila o sila mag-unsaman pasig-uli sila nga magmatarong, magmatud-on sila, magkinabuhi sila nga matarong hangtod sa walay katapusan. So mao kana makigsuunan ang gitawag 70-week prophecy. So tan-awon nato kung unsa ba kini ang 70-week nga prophecy igsuon, kung imong tan-awon 70 weeks times 7, that is 490 days or 90 years. Yeah. So kini ba adlaw ba kini? Adlaw lang kini, kung adlaw lang dali ra kaayo mahuman, di ba? Yeah. Pero sa tan-aw nato kung unsa gisulti sa balaang kasulatan makigsuonan mahitungod aning 70-week prophecy. Now, labot pa ang Matthew 18:21-22 na ay additional igsuon nga gisulti sa San Pedro ingon, then came Peter to him said, Lord, how oft shall my brother sin against me, and I forgive him? Unsa gisulti ni Ginoong Hesus? Tell 7 times. Kapituan, no? Kapito. Said Jesus unto him, I say not unto thee until 7 times, but until 70 times 7. So giusog ni nakita gisulat ni Mateo, gisulti makigsuonan ni diri sa balaang kasulatan og ato nakita dinhi nga miabot si San Pedro og nangutana kang Ginoong Hesus kung ikapila niya pasaylohon ang iyahang higala o igsuon nga nakasala kaniya. So Jesus emphasized until 70 times 7. So kini mura sig naay correlation. Correlation siya sa 70 weeks prophecy. Karon murag ato makita makigsuonan nga dili ni accidents in God's word. Kay ang Ginoo igsuon nga plaster siya nga atong masabtan kini gitawag nga 70-week prophecy, pastor. So karon dinhi atong tan-awon unsa kining 5 ka mga mayor nga mga panghitabo nga maoy nakapadayag niini nga gitawag propesiya. So ang Daniel pastor 9:24 ato kunong basahon usay giingon dinha. Okay, makigsuonan sa Pastor Ben, sa dili pag muadto gusto na ko ibalik lang kadiyot ang adto sa ato makigsuon ng hunahuna kay mga tana unsa mo gyud sala sa magkatawhan sa Ginoo. Kung imong isam up ang sala sa mga Hudiyo magigsuonan dunay 3 ka major nga sala. Ang isa gitawag ni nila blasphemy tungod sa ilang pagpasipala sa adlong igpapulay. Ikaduha gitawag kini nila adultery. Oo. Tungod kay ang mga kaigsuonan, nagsimba sila sa daghang mga patronized nga mga Diyos-Diyos sa mga silingan nasod. Ikatulo, gituwag nga murder. Kay sila naka-practice og pagpatay. Dili lang sa ilang kaigsuonan, hastang ilang mga anak, ilang patyon, ihalad nila ngadto ni mulik. Tungod ani, mao nga ang Dios nga pugos, mihimo siya niining maong gitawag nga judgment siya ang magkatawhan nga misangko kini og 70 years captivity. So padayon ta magigsuon na akong basahon ay Daniel 9:24. Ingon de kapituan ka semana maoy tagal ibabaw sa imong katawhan. Og
Padayon ta igsoon. Og niya dinhi. Alright. O katawhan og sa imong balaang syudad og sa paghuman sa kalapasan og sa pagtapos sa mga sala og sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan og sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong og sa pagpamatuod sa panan-awon og sa panagna og pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Wow, praise God. So, imo makita dinhi ang gitawag nato nga composition sa mga panghitabo niini maong 70-week period. Yeah, salamat Pastor. Gimension gyud dinha sa versikulo 24 makigsuonan ang 70 ka semana. Karon unsa man ka significant kini usa ka importante kini Pastor ang 70 ka semana alang sa mga Israel, no? Tungod kay ato namtong gibasa nga tapuson sa Ginoo. Tapuson sa Ginoo ang unsa man ang ilang mga sala o ang ilang pagkamalapason o sila ipasag-uli diha sa Ginoo. Take note, mag-igsuonan, this is very important. Ang 70 weeks prophecy alang sa mga Israel. Kinahanglan masabtan nila kini nga ang Ginoo nagbutang og unsa man, nagbutang og timeline nga gitawag 70 weeks prophecy. So sa ato pa 70 times 7. So unsa man kini igsuon ang pagtagad sa balaang kasulatan sa 70 weeks prophecy. Ang usaba ka adlaw ra o ang adlaw usa ka tuig. Di ba igsuon no? Usa ka tuig. Sa tan-aw nako ang Números 14 bersikulo 34 magkaigsuonan sa giingon dinhi sa Numbers chapter 14 verse 34, ingon sa gidaghanon sa mga adlaw sa inyong paniid sa yuta bisan pa sa kapatan ka adlaw nga inyong gipaniiran kini magadala kamo sa inyong kadautan sulod sa kapatan ka tuig. Maingon nga ang tagsa ka adlaw magaisip sa tagsa ka tuig. Sa ato pa Pastor, ang counting sa balaang kasulatan, ang pagtagad sa balaang kasulatan in a day is a year. Equal year. Sa ito pa, kumuingon ta, 70 days prophecy or 70 weeks prophecy, kana magigsuunan, ang pagtagad sa Ginoo, that is year. Yeah. So, 70 times 7, that is 490 days, years. Yeah. So, ang pangutana ng igsuon, kanus aba kini atong tan-awon kanus ang nagsugod kini nga propesiya hangtod nga matapos kini kay take note ang dako kaayo nga gisulti sa Daniel kapitulo 24 nga tapuson sa Ginoo ang mga sala sa mga katawhan og ipasiguli ang mga katawhan og sila magkinabuhi nga matarong hangtod sa hangtod Pastor. Okay. So busa unsay mga major events nga nalambigit niining gitawag mga kaigsuonan nga unsa gitawag nga panagnaanon nga gipadayag mga igsuon. Atong tan-awon dinhi sa Daniel 25 verse 27. Pastor, atong basahon ang Daniel para nga masabtan gyud sa atong mga kaigsuonan nga nagasunod kanato aron nga inyo gyud makuha kung unsa ang gisulti dinhi. Akong basahon sa Daniel 9:25 hangtod sa 27 mga igsoon. Paminawi kini unsa giingon dinhi sa libro ni Daniel, busa hibalui og sabta nga sa paggula sa sugo sa pagpahiuli ug sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas ang prinsipe mapito ka semana og kan-uman og duha ka semana tukuron kini pag-usab uban ang dalan og ang kuta bisan pa sa masamok nga mga panahon. Take note magigsuonan, paggula sa sugo sa to pa the decree, no? When the decree igsuon gipagula ang pagpahiuli o pagtukod sa Jerusalem say i-repair, ibalik ang usaman. Tukuron pagbalik ang bag-ong Jerusalem. So kanus aka na ato na ma-track down mga igsuon ko kanus aka na nagsugod ang pitsa sa pag-start sa 70 weeks aron ato igsuon masubay kining gitawag igsuon nga highway nga magakwinta sa 2,300 days.
Alright? Padayon nga nag-ingon ang versikulo 26 sa kapitulo 9 sa Daniel, og sa tapos ang kanuman og duha ka semana. Okay? Sa 60 weeks, ang Misayas pagapatyon, og siya walay bisan unsa, og ang mga katawhan sa laing prinsipe nga moanha, maoy muguba sa syudad, og sa balaang puloy-anan, og ang katapusan ni ana mahiuban sa baha, og bisan pa hangtod sa katapusan, may gubat ang mga pagkalumpag gitagal nga daan, ug siya magpamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghang sulod sa usa ka semana, ug sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad ug ang halad nga kalanon dinhi tunga-tunga sa semana. Pahunungon ang halad ug ang halad nga kalanon. Unsa may significant nga hitabo ni igsoon tunga-tunga sa semana. Take note, si Jesus Christ nga igsoon namatay siya, nagministeryo siya 3.5 years ug namatay siya igsoon. Take note, namatay siya. Tunga-tunga sa semana, si Kristo namatay ug nabanhaw siya ug mikayab siya sa langit. Tanaw nato ni karon mikigsuonan dinhi og nag-ingon og magalumpag og bisan hangtod sa pagkatibawas og kana sanglit na tagal na ang kaligutgot igabubo sa ibabaw sa linumpag. So igsoon, unsa may significant nga point ani igsoon. Number 1, gingon diri, there is the command to restore, to build Jerusalem. So mao na igsoon ang indicator, no? Na ay sugo nga unsa man. Tukuron pag-usab ang Jerusalem. Ikaduha, the street shall be built again and the wall. Then ikatulo, unto the Messiah and the prince. Then ikaapat, the Messiah was to be cut off in the midst of the week. Unsa man ang cut off? Pat yun. Ang ato nga unsa man, Messiah. Diha nasulod ka na sa 70 weeks period, pastor. Nasulod ka na siya nga mga panghitabo, magigsonan. Then number 5, the national provision was to end the close of the 70 weeks. So dinhi matapos ang gitawag nga 70 weeks period mga kaigsuonan. So, what date is established for the decree to rebuild Jerusalem, pastor? Unsa mang pitsaha kini nga gisugo nga pagatukuron ang bag-ong Jerusalem? Ha? So, pastor, Magkisunan atong natun-an nga sa history base sa pananaw ni Daniel at naghisgot nga nahitabo kini sa diha nga si Cyrus usa ka emperor gikan sa Persia migawas og nagpagawas og sugo. There are a total of 3 decrees which give permission to the Hebrew exiles to return home. However, the decree of Cyrus in 537 BC had to do with the rebuilding of the temple. So, mauni ang iya, naghimo siyang decree, gipadala nila, and the restoration of the sacred vessels and the temple's worship. Katong tanan, human sa 70 years captivity, gipada katong nakuha ni Nabukadnezar nga mga vessels nga mga bulawan, unya mga importante kay mga butang, gibalik sa Jerusalem. Kini makita nato sa Isra 1, verses 1 to 4. Unya napaday, the decree of Darius in 519 BC was renewal of the first decree since there had been some hindrance of the work. Ato hinumduman nga kini si Cyrus ang unang hari, ang unang emperor sa Persia. Sa diha nga namatay siya, gipulihan siya sa iyang gitawag nga doon na siya iyang gagaw, gagitawag nga si Darius. Og humani ini ni Darius, ang anak ni Cyrus si Artaxerxes, may mipuli ni ining 457 BC. So, the same kining utok nila, promoting the establishing of the worship in Jerusalem. Mingo dia, made possible the setting up of Hebrew state and a local government according to Isra 6:14. Kining gitulo ka mga decrees magkigsunan, nag-referred kini may tungod sa commandments of God of Israel. Mao na miingon sila nga gisugo sila sa Ginoo kay napatik na kini sa Isaiah nga dunay manluluwas gikan sa far east layong silangan nga kini siya mahibong manluwas at the same time gitawag nga langgam nga nagit naghisgot kang kiror nga bipabalik ang iyang katawhan o waylain si Cyrus. O gimension gyud ang iyang pangalan sa katumanan ni ini nga mao nga panagna.
Yeah, magkaigsuunan ang atong panahon kung ato gyud ni siyang dukikion pag-ayo. Gamay ra gyud ang usa ka takna nga atong gihimo dinhi karon sa ato nga live stream program. Gusto nato nga i-plaster kaninyo nga inyong masabtan gyud mga igsuon, no? Kining atong pagtuon anyway. So karon dinhi kung naay tulo ka decrees igsuon nga gisulti bagulamang gihisgutan si Pastor Romy, magigsuon ang decree ni Cyrus og ang decree ni Darius og ang decree ni Artaxerxes. Si Artaxerxes nag-decree in 457 BC. And most likely, dinhi nag-start igsuon ang counting sa gitawag 70 week pasor. Diri nag-start ang counting. Now, we will see, padayon sa ato nga pagtuon makigsuonan, the first 7 weeks or 49 years was to see the rebuilding of the wall. The city was to begin to what? To take shape by 408 BC. Naunsa man ka mahinungdanon kini nga pagsulti nga gitawag unto the Messiah, the Prince. Hangtod sa unsa man sa Mesiyas nga mao ang prinsipe. Unsa man kini ka mahinungdanon igsoon. Now, Pastor, can you give a comment on this? So, imo makita nga niining pagkahuman niini dapita dinhan ni misugod sa sugo ni Cyrus as consummation sa ilang tulo ka decrees nga dinhi magsugod makita nimo nga ang Misaya mogawas na si Kristo nga magpakatao o nya magpakamatay. Niingon ni Jesus Christ the Messiah was to appear at the end of the 69 weeks nga miigo kini og 483 years beginning with the autumn of 457 mao ning gi-mention kaniya ni Pastor and extended to AD 1 would be 457 full years. But the prophecy said that there would be, that there would be 480 years to the Messiah. So 26 more years would extend this period to the autumn of AD 27. So kini 27 dinhi nagitag na nga to be cut off. Messiah means Christ or anointed. One anciently pressed kings were anointed when they began the work. So sa pagsugod ni Jesus Christ ni ining iyang ministry gi-anoint una siya. Okay. Ato ni masayran sa dugang nato nga kagsaysay ngano nga kining mga kings, mga priests anoint sila pagtart sa iyang buhat. Busa dinhi ato makita nga si Messiah gi-anointed sa diha nga gibautismohan siya through the ministry of the Holy Spirit. Yeah, dugang makigsuonan nga giingon dinhi kining AD bitaw, kining AD. Unsa ning AD? Anno Domini. Anno Domini mean to say sa time ni Ginoong Hesus nga sa iyahang pag-dominate ba, paggahom niya. Dili na after death igsoona, Anno Domini na. So ang BC before Christ. All right, take note. At least masabtan nato kanang mga abbreviations. So Anno Domini may igsuon si Kristo gidihog siya, was anointed. In what purpose? Giingon igsuon, Christ was anointed by the Spirit in AD 27. Anno Domini 27 kadto igsuon ang pitsa nga si Kristo gidihog. Then at the time Christ began his ministerial work at AD 27. Then Jesus was called the Messiah by his followers. Gitawag siya nga usaman, Mesias sa iyahang mga sumulunod. When public testified to his own anointing, ang gisaksihan sa publiko ang iyahang pagkadinihog. When Christ said following his baptism, the time is fulfilled, he announced the close of the 69th week, thereby using Daniel 9 as proof of his messiahship. So then even igsoon si Daniel is prophesying about the what? About the ministry of Jesus. Gi-anoint siya sa AD 27, unya mamatay siya mga igsoon after sa iyahang pagministeryo in 3 years and a half time. Now, the Jewish temple leaders pronounced a curse upon all who figure the numbers in Daniel 8, Daniel 9, mga igsoon. So, unsa kini nga number igsoon nga gi-curse sa mga Jewish leaders, ilahang gitunglo kadtong hatag o nagatudlo
nagakwinta sa numero sa Daniel 8 ug Daniel 9, Pastor? O sa giingon din ha? Nahimo kini gitawag kini usa kini ka climax nila pagpaabot sa Ginoo, panahimo hinon nilang curse pag-abot nining panahon na. So, matod pa din the time that patriarchs, prophets, and kings look forward to as it was consummated by the appearing ministry and atoning death of the Messiah. So, dinhi nakita nato ang nasod sa Judeo unfortunately had filled up its cups of transgression, and it was the Messiah's life and death that made it possible, miingon dinhi, an end of sins, which has made reconciliation for iniquity, and which brought an everlasting righteousness. His ministry has confirmed the prophecy. So ato na nakita. But more than this was accomplished. His anointing of the Holy Spirit refers to an inauguration on behalf of the penitent men and women. Within this prophecy is also a shift to lift our attention to the heavenly sanctuary. Nga gisgutan sa Hebro. Nga asa man diin siya giingon nga high priest. Nga wala man siya naka-ministry dinhi. Referring di sa Hebro 8, no? Nga dunay gitawag nga naay nag-alaga dato nga labaw sa sacerdote. It had been foretold in Psalms 110, bisan pa si David sa Salmo. O niya sa Isaiah 53:12 and Zechariah 6:11. Mingo de Christ would be a great priest. Here in the book of Daniel, we are pointed to the sanctuary with which he would serve. This confirmed and elaborated on the book of Hebrews. Sa ato pa ang Dios naghatag og illumination through the Holy Spirit ni Paul sa pagpasabot og hatagag pananaw nga si Kristo nagpadayon siyang ministeryo didto sa langit noon nga sanctuaryo. Yeah, salamat Pastor. Mga igsoon, gusto nato i-plaster gyud sa inyong hunahuna kining propesya nga sulti sa Daniel 8:14 nga 2,300 day prophecy. Gidivide kini makigsuonan sa 70 weeks. So nag-start atong sulti ganina sa decree ni Artaxerxes nga 457 BC unya usa ka semana or 70 weeks the decree to rebuild Jerusalem. So usa ka semana o pila na sa igsoon 7 ka tuig ang decree to build Jerusalem, no? Unya dinhi makigsuonan nagsugod ang 69-week period. By the way, ang 70-week has been allotted for the preaching of the gospel to the Jews. So take note, since 457, igsoon, sa diha nga giunsa, gi-cut off. Unsa cut off gani? Gipatay ang Mesiyas, Pastor. So kanus ang Mesiyas makigsuonan namatay, kanus siya makigsuonan gi-crucified, AD 31. So nag-start siya sa iyang ministry AD 27. Gi-anoint siya magigsuon. So AD 31 and then pagka AD 34 si Stephen giunsa. Si Stephen bato hangtod namatay and that was the ending of 492 years and then the beginning, Pastor, of the preaching of the gospel to the Gentiles. So, we praise the Lord, mga igsoon, that this 2,300 days prophecy nga ang 70 weeks has been allotted to preaching the gospel to the Gentiles, and then after 70 weeks, mga igsoon, giunsa giwali ang maing balita dinhi kanato nga mga hintil. Karon, how was the prediction fulfilled by the Messiah would be cut off in the midst of the week? No, ato naman itong gi-mention mga igsuonan nga namatay ang Mesiyas, 3 years and a half siya nga nagministeryo at 31 AD siya gyud sa gi-crucified, Pastor. So gi-crucified siya. So dinhi kung ato makita mga igsuonan, very accurate kaayo ang unsaman ang prophecy tungod kay kini gi-explain man ni Gabriel diha kang Daniel. So karon what action on the part of the Jewish leaders brought to an end the provisionary period of 490 years for their nation? O sa may gibuhat sa mga Jewish leaders, no? Kabahin igsuon niining provisionary period sa 490 years isip sa ilaha nga pagka nasod. Pastor, o sa gisulti din ha sa
buhat 5:54 ngadto sa 60 na atong basahon, Pastor. Okay. O sa pagkadungog nila ni ining mga butanga, nangasamad ang ilang makasing-kasing, o mingkagot ang ilang mangipon, bato kaniya. Apan siya nga napunan sa Espiritu Santo, mitutok sa langit, o nakakita sa himaya sa Dios. O kang Hesus nga nagatindog sa tuong kamot sa Dios. O nag-ingon, aniya karon nakita ko ang mga langit nga nablihan, o ang anak sa tao nga nagatindog sa tuong kamot sa Dios. Apan sila misinggit sa makusog nga tingog, o gisungsungan ang ilang mga dalunggan, o nagdungan pagdamag kaniya, o siya giabog nila sa gawas sa syudad, o gipanagbato nila. O ang mga saksi mingbutang sa ilang mga bisti sa tiilan so sa kabatanon nga ginganlan si Saulo, o gibato nila si Stephen nga nagasangpit o Ginoo, og nag-ingon, Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Og sa miluhod siya misinggit sa makusog nga tingog, Ginoo, dili mo sila pasag-atan ni ini nga sala. Og sa nakasulti niini nahikatulog siya. Mga higala, kung imo lang paminawan na bala ang kasulatan nga walay mag-explain sa imo, marag lisod, Pastor, no? Lisod nato mag-graps kung unsay gisulti din ha. Dinhi taas-taas man gyud kining gibasa ni Pastor Romy, wala lamang madugay mga igsoon. Apan dinhi nagpakita sa usa ka picture nga si Ginoong Hesus nagwali siya sa mga balita. Actually, Jesus igsoon kung atong tanawon ang propesiya, usa ka semana nga gisulti sa balaang kasulatan may tungod kay Ginoong Hesus. He was anointed at AD 27. Unya nagministeryo sa in 3.5 years igsoon, tunga-tunga sa semana, take note, tunga-tunga sa semana, he was crucified. Gilan siyang sa cross, and then sa diha igsoon nga si Kristo namatay na, dinhi magkaigsuonan, gibasa wala lamang madugay ni Pastor igsoon nga si Stephen. Ilahang gibato mga igsoon, tungod kay ilang usa kini kapamaagi sa ilang rejection sa maing balita nga giwali ni Jesus Christ. When in fact, they was the first priority. Ang mga Hudiyo, Pastor. Sila ay unang gyud nga priority sa kaluwasan unta. Pero they rejected the what? They rejected the gospel. So, tungod sa ilang rejection, ilang gipakita nga ilang gibato si Stephen. Moto'y gitawag nga total na gyud nga pag-isip nila, total rejection sa mensahe. Kay kung imong tanawon makigsuonan, Pastor, ang Israel, mao siya the center of ancient Near East. Nga kung imong tanawon sa unang mga panahon, siya gumoy sentro kung moadto ka sa dagko nga mga nasod. Egypt, Babylon, Syria, Assyria, maumani mga dagko sa unang mga nasod. Sa ato pagkinig ipamutang sa Ginoo, diha siya nagpakatao aron unta nga mahimo siyang panalangin sa uban. Mahimo makakonect siya ngadto sa uban. Apan tungod niini tungod ani nga pribilehiyo nga kini nga nasod mauunta iyang luwason aron nga gikan diha siyang kuluwasan mahimo siyang panalangin sa uban. Tungod ani nga rejection mao ni ang dako nga nahitabo nga ang paglaom gikan nila gibalhin sa Ginoo. That's the very reason kay ila naman, even si Stephen, ila nang gibato, napatay na, totally, they rejected the offer for salvation coming from Jesus Christ. So, sa nitabo, makigsuonan, kini gi-extend sa mga hintil. Mauna nga, ang prophecy igsuon na ay duha ka kabahin, giwali may balita sa mga Hudiyo. And then because they rejected, this stoned Stephen until nga mamatay siya, then the gospel has been preached to the what? To the Gentiles. So dinhi, kung atong tanawon ang buhat kapitulo 9 igsoon, ang istorya ni Saulo nga on the later part gingalanan nga Pablo, di ba? So unsa encounter experience ni Saulo, Pastor? Unya niini patubo usa ka zealous nga batan-on mahitungod siyang belief nga tungod niini sa pagkadug ni Misaya nga naay Misaya nga lahi sa ilang gitawag nga preconceived ideas mao to nga iyang panalipdan kining mao nga baruganan mupatay og tao. Mao to nga si Saulo sa kasaysayan mao gyoy sa ato pang pagkasulti siguro nga
ibalik na ko ang iyang dugo kung paninglan man. So nianin hitabo si Stephen unya pinaagis pagbulutan ni Saulo. Yes, Pastor. Di ba atong gisgutan, mag-igsuonan nga gibato si Stephen hangtod siya namatay. So, AD 34 kato, Pastor, kapitsa. So, usa ka semana completely nga gitagna diha kay Ginoong Hesus, naghimo siya ministeryo, and then human siya namatay, mag-igsuonan, gibato si Stephen, AD 34, didto nag-start ang preaching of the gospel sa Gentiles until this very moment, mga igsoon. So, ikaw, kung naminaw ka, you are recipients of the gospel being preached to the Gentiles. Kaya kitang tanan, mga hintil man ta magkaigsuonan. So karon, so, na-consummated, Pastor, ang gitawag nila nga 70 years. Yes, yes. Kay completely from 457 to AD 34 magkaigsuonan, completely kung atong tanawon, insakto ang kwenta sa gitawag nga prophecy. By the way, mga igsoon, ang counting before, na ay igsoon, downward ang counting, then upward ang counting. Yeah. Diba, no? Oh. Downward and counting, then upward. During the time of Christ, they were counting downward. But after sa time ni Christ, they were counting upward. Just like us, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. We are counting that. So during the time of Christ, they were counting downward. Gikan sa taas, paingon gyud sa 0. So karon we are counting from 0, from 1, 2, 3, 4. So mao na atong counting, mga igsoon. That is why we have started 457. Yeah. 457 down to 34 AD. Yeah. Kaya basi matingala ka mga, nag-count sila 457, nag-hisgot 34 AD. So I hope you understand, mga igsoonan, during the time of Jesus Christ, ang counting is downward. But after the time of Jesus Christ, ang counting is upward. So, imo makita nga gikan din sa 457 up to AD 34. May sigo gyud ang 70-week period makigsuonan. Yes, atong time makigsuon, grabe katasig kayo, but atong what important things would be accomplished in this 70-week period according to the angel Gabriel, Pastor? Unsa may nahimo ani? So ani, basahon na to, Pastor, ang Daniel 9:24. Katapusan niya teksto magigsuonan. Kapituan ka semana mo itagal ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaang syudad sa paghuman sa kalapasan o pagtapos sa mga sala o sa paghimos pagpasiguli alang sa kasalanan o sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong o pagkapamatuod sa pananahon o sa panagna o pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Yes, so, mga kaigsuonan, daghang salamat, no, sa inyong pagsunod kinamo. What is the value to us of this 70? Kasi may bili aning pito kasimana magigsuonan. It helps us to increase our confidence and the inspirations of God's Word. Ang ato bang pagsalig o ang ato nga inspirasyon di sa pulong sa Ginoo, it is demonstrations of both God's love and mercy over all those years. So igsoon kini nagpakita sa gugma o kaluoy sa Ginoo ni adtong mga panahon na alang sa mga Hudiyo, but they rejected sa Ginoo, igsoon, di ba? It is a demonstration of both God's and love. Now, it helps to unlock the prophecy of Daniel chapter 8, verse 4. Above all, Jesus Christ is shown to be the true Messiah. Igsoon, walay lain din ni nagipakita nga si Kristo ra gyud ang tinuod nga unsa manluluwas tinuod nga Messiah sigsoon. Of Jesus of Christ we can say with Philip, we have found him, of whom Moses in the law and the prophets did write in John 1:45. Usay giingon ni Philip, among nakaplagan ang Mesiyas. Karon ba nga kagabihon magigsoon sa imong pagpaminaw, imo bang nakaplagan ang Mesiyas? Praise God. Praise. So daghang salamat, Pastor Rom, sa imong mga kaalam nga gipakigbahin kanamong tanan. So sa dili pa kita matapos, unsa man ang imong concluding words, Pastor Rom? Ang ato lang mao nga we need the illumination of the Holy Spirit nga atong iampo nga makasabot patagdugang tungod kay lisod mong gyud ni Pastor kining propesiya, no, nga kining kamatuoran nga gihatag sa Ginoo miabot nato nga mga hintil. So praise God nga na kini na panalanginan kita nga mga hintil nga gikan ni adtong maong pag-scatter nila, it's a blessing nga abot ang mensahe sa mga dapit nga tuang mga hintil og hangtod sa atong dapit. O karon dunay daghang mga tawo mobalik
nga musugat sa Ginoo tungod sa kahigayunan nga gihatag. Salamat, Pastor Rom. Unsa man ang importansya niining 70 ka semana nga propesiya kini nagatabang sa pagpalig-on pagayod sa atong pagsalig sa pulong sa Dios o sa kini kapag pakita sa gugma o kaluoy sa Dios sa sulod niadtong daghang mga katuigan. Magatabang usab kini sa paghubad sa tagna diha sa Daniel 8:24, labaw sa tanan kini magapakita nga si Jesus mao ang tinuod nga Mesiyas diha kang Kristo. Kita makasulti kauban ni Pilipos, nakita namo siya nga gisulti ni Moises sa kasuguan og diha sa mga propeta sa Juan 1:45. Pastor, daghang salamat usab sa imuhang panahon. Sa dili pa kita motapos, pwede ba ikaw makaampo? Mag-ambot ha. Amahan nga balaan, Ginoo sa langit. Nalipay kami nga ikay among kauban. Uban si Ma'am Lundas pagsaksi niining presentasyon. Pinagi si mong gahom, ipadulot kanamo ang kaimportante sa pagmaniho sa among mga panahon, sa paggamit sa igo nga pagpangandam, nga ang panahon sa imong pagbalik dili madugay, ang imong dugo nga imong gisakripisyo adunay dakong kahimuan kanamo sa paghimo sa among kagalingong available nimo og andam sa imong pagbalik. Palingini ang tanan nga mga nagasunod niini sa tibuok kalibutan, o karon pabatian sila sa imong pulong og panalangin nga gikan karon mahimo kaming kabahin niya nang gingharian ng gisaad sa matag usa. Dawata nga among mga pagampo, pagpasaylo sa mga sala, kining tanan among gipangayo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban sa usa na pod ka malampuson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like, and comment niining atong video ngadto sa inyong mga higala. Kuyog na punta sa sunod episode matag Miyerkules ug Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi diri sa Hope Channel Central Philippines niining atong pinangga nga tulumanon, Pulong sa Kinabuhi. May mga butang na dili na tumasabtan, na moabot sa kinabuhitan. Daghan ng kalibog ug mga pangutana, unsa man kaha ang ugma, isulti lang ang tanan ngadto ni Jesus, ang mga kahadlok ug pagduha-duha sama sa dag-ong namutabon sa atong pagtuo. Langit nung kahayag ihatag ni Jesus nga magadanag sa kasing-kasing ta, unya makabaton ug dugang paglaom diha sa iyang pulong. Adunay panahon samtang kita nagalakaw, mangitngit ang atong agian. Apan nagsaad siya nga magauban, magtultol sa atong padulngan. Isulti lang ang tanan ngadto ni Jesus, ang mga kahadlok ug pagduha-duha sama sa dag-ong namutabon sa atong pagtuo.
kasing-kasing ta unya makabaton ug tugang paglaom diha sayang pulong. Susihon ta nga atong kaugalingon, nagalagad ba kita na matinumanon? Unya kun mo abot ang panahon nga malisod, tapuson ta kita sa pagdaog. Langit nung kahayag ihatag ni Jesus nga magadanag sa kasing-kasing